Ano ka guys? Ayo ayo lagi. Parang pamati ba? Sige. Lagi daw. Ate kasi. Ali ali day. Pamakamukaon. Lanud ba? Buang mga bata ko. Hindi mo naman na. Buwan mo maka. Kakaunto. Mga uta. Unsa mo yun? Ayaw Di mo man lagi. ako. Ano sa sikaw? Suko kayo? Amo man itulong. Taga ipon gusto ko. Ano? Ah. Mga uta. Tay. Dito dito mo dire. At naman video update ko ba? Ang video. Ano doy kung di ka makaugrupo. Kailangan. Sir. Ang mukha mo nga. Kaon mo to. Kaon na. Ano? Lan na. Katagos inday. Day oh. Di mo kaon. Sige ni mangod. Ano? Lan na. Da.